Maigsoon maayong adlaw o padayon na usab kita sa atong pagtuon ug diha kita sa episode 30. Igsoon unta ikaw mapanalanginan sa lain na usab nga pagtuon niya atong pagatunan karon o bisan pa man kung matag adlaw ka manarbaho o mangita sa kinahanglanon para sa pamilya unta ayaw kalimti nga labaw sa tanan nga butang dinhi sa kalibutan panganduya gid si Hesus sa imong kinabuhi. Panganduya ang pagpakigrelasyon sa iya matag adlaw. Kay kung wala siya, nawala gid kita pulos din sa kalibutan. Ug unta ang matag usa ka pamilya, mahukong pinaagi sa pagpadayon sa pagtan-aw niini nga episode. Ug kung wala pa ninyo kasinati si Hesus, wala pa ninyo kasinati ang iyang gugma sa matag usa ka ninyo, sinatia ug makadahom gyud ka nga bisan kano sa dili ka gid niya pasagdan o biyaan. Na sa dili pa kita mo padayon niini nga atong pagatun-an, agi sa balikon atong hisgutan ang pipila nga atong nangahisgutan sa miagi nga pagtuon. Sa miagi natong mga pagtuon mga igsuon, atong nahimbaw-an ang pagtawag ni Hesus sa dusi gikan sa iyang mga tinun-an. Sa atong padaghan siya mga tinun-an apan adunay dusi kabuok nga mo'y iyang espesyal nga gipili nga mahimo nga mga apostolis. O sa ato pa, iyang mga sinugo. Iya silang tudluan, o ang tumong niya kanila, mao ang pagpanudlo kanila aron sa pagpakaylap sa maayong balita may tungod sa kaluwasan ngadto sa tibuok nga kalibutan. Unya kining dusi, makahanggat usab og daghan pa nga mga magtutuo sa pagtabang kanila sa pagsangyaw sa maayong balita. Gikan sa dusi, mo-develop sila sa laing dusi hangtod nga mas mudaghan pa sila, di ba? Ug magpadayon kini hangtod nga matuman ang dakong sugo ni Hesus nga mabasa gani nato diya sa Mateo kapitulo 28 bersikulo 16 hangtod sa 20. Atong mahinumduman diha nga miingon si Hesus, lukop kamo sa tibuok kalibutan o buhatan ninyo sila nga akong mga tinun-an. Usa mo kini ang gabuhaton sa mga apostolis. Sa miaging episode usab nahibaw-an nato nga gihimo ni Hesus nga bino ang tubig. Mao'y pinakauna nga milagro nga iyang gibuhat nga ang tubig gihimo niya nga bino ug kini nga bino murag mo'y pinakamaayop kaysa tanan nga bino dinhi sa kalibutan. Usa maklaro nato pinaagi sa atong pagtuon ni adtong nga episode nga wala man idili ni Hesus ang pag-inom sa bino. Kay mibuhat gani siya og bino ni ana nga kasal. Ug atong nahimbaw-an niya ang kaluwasan dili pinaagi sa pag-undang sa mga tawo sa ilang mga bisyo nga sama sa pag-inom o pagpanigarilyo o bisan unsa pa. Kaya ang kaluwasan niya gikan kaniya pinaagi raman sa pagtuo kang Hesus plus wala. Pinaagi sa pagtuo kang Hesus plus wala ang kaluwasan. Apan naa kita'y nahibaluan nga mga patakaran. Bisan pa man kung dili dako nga isyu para kang Hesus ang pag-inom, apan naay mga patakaran nga gidili ni Hesus kanato ang pagbuhat sa bisan unsa nga makadaot sa atong isig ka magtutuo. Busa ang pag-inom nga grupo gidili kadto kay makadaot sa kauban natong mga naluwas ug makababag pagayud sa wala mga luwas gikan sa pagpaminaw sa pulong sa Dios. Pananglitan sama karon kung ikaw nakatuon na kang Hesus o dayon tungod kay wala idili ang pag-inom kay bisan mismo si Hesus magbuhat ganig bino na basin buhaton nimo nga moinom ka diya sa kadaghanan, diya sa plaza, sa mga public nga lugar, pinaagi niya na nga naay mga igsuon niya makakita kanimo basin mo ingon sila nga unsa ang iyang gabuhaton. Basin masamad nimo ang ilang kasing-kasing, madaot nimo ang ilang kasing-kasing, o igsuon atong hinumduman nga sila mao ang atong daoton, di ba? Igsuon nato sila ug posible nga maulaw sila kung idungog sa tibok barangay o sa imong sityo nga ikaw pala inom.
di ba? Ug makita sa daghan. Busa atong hinumduman ang kaluwasan pinaagi ra sa pagtuo ug dili man problema kung gainom ka pero hunahunaa mahimo nga maapektuhan sila kung mo'y imong gabuhaton. Ug basin siguro dili mahimo nga maayo nga sistigos sa daghan nato nga mga igsuon kung mo'y imong buhaton. Dili maayo nga ehemplo para sa imong pamilya o sa imong mga anak kung mao ang imong pagabuhaton. Mga igsuon, magsakripisyo kita alang sa atong isig katawo. Ug dili gayud nato sila ipasilag o pasakitan. Atong huna-hunaon pirmi ang atong igsuon. Adisir nato buhaton ni nga butang huna-hunaa kung maayo ba ni para sa ilaha. Maayo ba ni para sa ilaha. Naimbawan usab nato nga dili gusto si Hesus nga maghinukmanay ang mga magtutuo. Kay ang matag usa ka nato makapanubag kang Hesus sa unahan. Gisgutan usab nato kini nga mga butang ang mahitungod sa dili kita maghukom kung pananglitan atong makita ang atong isig katawo nga nag-inom siya, mingon kita nga murag wala to kaluwas nga tawhana kay gainuma, di ba? Una-hunaon nato nga dili kita maghukom sa atong isig katawo kay sa unahan sama sa atong gisgutan sa miagi nga episode, ang kada usa ka nato makaatubang man kang Hesus o manubag sa tanan niya atong pagabuhaton dinhi sa kalibutan. Mga igsuon gakakita man ni Hesus ang tanan bisan ang atong mga sikrito. Walay makatago kaniya, nahibalo siya sa tanan. Busa, si Hesus ang atong ipahukom kay siya mo insakto nga maghuhukom. Dugang pa, sa miaging episode usab atong nahimbawan nga si Hesus maoy panganay gigikanan sa tanan. Apil ang mga yawa ug si Hesus ang gabuot sa tanan nga mga yawa. Kay lagi siya mao ang panganay. Nabuhat ang tanang butang makita ug dili makita pinaagi kaniya. Naimbawan usab nato nga naay mga tawo nga gapuy-an og mga yawa. Ug kini nga mga tawo nga gapuy-an og mga yawa gapasakitaan sila pag-ayo niini nga mga yawa ug usahay gani dili makabut ang tawo sa iyang kaugalingong lawas kay maoy magbuot ang mga yawa nga diha gapuyo kaniya. Makaluluoy ang tawo nga gipuy-an ug gidumalahan niini nga hugaw nga mga espiritu ug mga yawa. Ug ang usagid nga dako nga tuyo sa tanang mga yawa mao ang pagpalayo kanato gikan sa kaluwasan. Aron ila kitang madala paingon sa impierno. Ug ilang gamiton ang mga tradisyon, ang mga relihiyon, ug ang atong garbo pagayed aron mababagan kita kang Hesus. Na sa atong panahon karon nagkusog sa pag-insert si Satanas kini nga mga yawa sa pagpalambo o sa pagpakusog sa mga tradisyon karon. O siguro nga inyong nasaksihan sa matag barangay, sa matag komunidad nga mas naglig-on ang tradisyon karon o gusto sa mga tao nga mas maila pinaagi niini nga tradisyon. Pero atong huna-hunaon balansiya pag-ayo. Kung kini nga atong tradisyon niya atong ipalig-on, kung mo'y hinungdan niya makapahimulag kanato kang Hesus o mahimo nga hinungdan niya mas dili maila si Hesus na mas maayo kung dili nato buhaton. Mas maayo kung mupikit kita kang Hesus dili niini nga mga tradisyon. Nakabalo sila nga Dios si Hesus kini nga mga yawa ug nahadlok sila pag-ayo kay nagtuo sila nga nakaabot na ang panahon. Sa ato pa mga igsuon kini nga mga yawa nakabalo sila nga Dios si Hesus ug nahadlok sila pag-ayo sa panahon nga ilang ikita kay nagtuo sila nga nakaabot na ang panahon nga itambog sila ni Hesus sa linaw nga kalayo. Sa ato pa, mao kadto ang atong mga balikon sa miagi nato nga episode ni atong gitun-an. Ug karon, diya kita sa atong tema karon. O ang atong pag-aiskutan may tungod sa mga pangulo, sa mga relihiyon, sa mga Hudiyo. Sa atong pagtuon karon, mo'y atong hisgutan ang pagtinagdanay ni Hesus ug sa mga Parisiyo, mga Sadusiyo, ug mga Eskriba.
nga mao ang mga pangulo sa relihiyon sa mga Hudiyo nga ginganlan og Judaism. Ang usa pa nga gaingalan sa mga eskriba mao ang mga magtutudlo sa balaod. Ug gikan sa pagkatao ni Hesus, ug bisan sa wala pa magpakatao si Hesus, halos tanan nga mga Israelita, Hudiyo, sakop niini nga relihiyon nga Judaism. Sa ato pa, nailalom sila sa pagmando, sa pagdumala sa mga Parisiyo, sa mga Sadusiyo, o sa mga eskriba. Dili ba atong nahimbaw-an nga ang mga Hudiyo, kung atong mabalik-balikan ang mga episode nga atong gipanaghisgutan, kini nga mga Hudiyo sila mao ang gihatagan sa balaod. Pinaagi kang Moises dito sa Mount Sinai. Sa dihang nakabiya na sila sa ilang pagkaulipon sa Ehipto. Sa ato pa, kini nga mga Israelita o Hudiyo, espesyal sila nga mga tao, kay sila ang gihatagan sa balaod ug sa mga saad pagayid mahitungod sa manluluwas. Didto man mutungha ang manluluwas sa ilang kaliwatan. Apan ang mga Parisiyo ug ang uban nila nga mga pangulo sa mga Hudiyo, aduna sila gipangdugang diya sa balaod ni Moises nga daghan nga kaugalingon lang nila nga mga balaod ug mga tradisyon. Ug naghimo sila sa ilang relihiyon nga Judaism. So sa ato pa, kini nga mga pangulo, sila mo'y una nga nagbuhat sa relihiyon nga Judaism. Gihatag sa Dios ang balaod ni Moises ngadto sa mga Hudiyo kay ang tumong aron unta ilang mailhan ang ilang pagkamakasasala. Maoy tumong sa balaod nga gihatag niya ngadto kang Moises para sa mga Israelita para nga mailhan nila ang ilang pagkabagsak, ang ilang pagkabrukin ug makahinumdum sila nga wala gid sila arang makapanghinambog sa Dios ug maoy ilang mabuhat ang pagdangop ngadto sa umaabot nga manluluwas aron maluwas sila. Maoy tumong sa balaod. Ang balaod dili man mo'y mahimo nga hinungdan nga mahimong matarong ang tawo, kundili pag-ilala nga ang tawo makasasala. Sama sa giingon sa Roma, Kapitulo 3, versikulo 20. Apan wala kadto buhata sa mga Hudiyo. Wala nila buhata kay nagbuhat na hinuon sila og kaugalingon nilang mga relihiyon ug ilang gipagawas, wala nila ipadahom ang mga Israelita ngadto sa manlaluwas nga naay moabot ug nagtuo hinuon sila nga dawaton sila sa Dios niini nga mga balaod nga ilang gipangdugangan sa ilang mga tradisyon. Basta tumano nila ang ilang balaod, dawaton sila sa Dios. Sa ato pa, nagtuo sila nga maluwas sila pinaagi sa ilang kaugalingon nga relihiyon. Ug mga binuhatan, ug dili pinaagi sa manluluwas nga gisaad sa Dios nga moabot. Ang manluluwas para kanila, wala lang. Usa ang kadaghanan sa mga Parisiyo, mga Sadusiyo ug mga eskriba, wala sila maluwas. Anong wala sila maluwas? Kay wala sila mudangog ug wala sila muhinam paabot niini nga manluluwas. Kaaway hinuon sila sa Dios ug imperno ang ilang gapadulngan tungod niini nga ilang gabuhaton. Dugang pa, gaisipon sa mga Parisiyo nga putli sila. Gaisipon nila nga hingpit sila, kumpleto sila, maayo sila o dili sila mga makasasala. Mao hinuoy ilang giisip nga makasasala ang mga tao nga wala mosunod sa ilang relihiyon. Alang sa mga Parisiyo, dili sila mga brukin. Apan mao hinuoy brukin ang uban. Alang sa mga Parisiyo, wala sila'y sakit. Apan mao hinuoy masakiton ang uban. Ug alang kanila, dili sila makasasala. Apan mao hinuoy makasasala ang uban. Alang sa mga Parisiyo, wala sila magkinahanglan og doktor nga maoy mutambal sa ilang mga sakit apan mao hinuoy ga kinahanglan og doktor ang uban. Una-una gani kini nga ilang mga kahimtang. Usahay gani gaampo ang mga Parisiyo sa makusog diya sa daplin sa mga dalan aron makita sila sa mga tao ug madayeg. Magpatingog sila og mga trumpita
aron makita sila sa mga tao kung maghatag sila og salapi ngadto sa mga kabus. Ang tumong aron gihapon madayeg sila. Gapataas sila og alang sa kadaghanan kanila, wala lang ang manluluwas. Ug alang kanila importante kaayo ang gidili nga mga kalanunon pinaagi sa balaod ni Moises. Mo'y ilang gabarugan ug mo'y ilang gahununaayon ug tumong sa ilang kinabuhi ang pagtumana niini nga balaod ug ang paghinam ug ang pagtuo sa manluluwas ilang gibaliwala. Ug importante usab kaayo kanila ang adlaw nga igpapahulay. Ug atong nahibaw-an sa miaging episode nga ang adlaw nga igpapahulay gasugod sa Biyernes sa pagsalop sa adlaw hangtod sa Sabado sa pagsalop sa adlaw. Mao ang adlaw nga igpapahulay. Ug agi sa pagbalik, basahon sa nato ang mahitungod sa mga kalanunon sa mga Hudiyo nga gidili sa balaod ni Moises. Ug abrihi ang inyong mga hunahuna. Ug kung naamoy Biblia, mas maayo kung makabasa usab kamo ug masunod ninyo ang mahitungod niini nga bersikulo. Mubasa kita sa Levitico Kapitulo 11, versikulo 1 hangtod sa 24. Mahitungod niini nga mga gidili nga kalanunon. Unya ang Ginoo miingon kang Moises ug kang Aaron. Kini sila duha man nagsuon, di ba? Si Moises ug si Aaron, sila gadi mo'y nag-uban pagkuha sa mga Israelita gikan sa Ehipto. Miingon ang Ginoo ngadto kang Moises, unya ang Ginoo miingon kang Moises ug kang Aaron, sultihi ang mga Israelita. Sultihi ang mga Israelita. Na ang mga Israelita mao kini ang mga Hudiyo. Nga kining mosunod mao ang mga mananap nga mahimo ninyong kanon. Maoy mahimo ninyong kanon. Bisan unsang mananapa nga pikas ug kuko ug muusap sa ilang kinaon, mahimo nga kanon ninyo, miingon ang Ginoo ngadto sa mga Israelita. Apan ayaw ninyo kan-a ang kamilyo, ang kuniho o ang libre. Kinahanglan nga isipon nga hugaw kining mga mananapa kay muusap kini sa ilang kinaon. Apan dili pikas ang kuko niini. Maoy hinungdan nga wala o gidili sa Dios nga kanon sa mga Israelita. Versikulo 7. Ang baboy bisan tuod kun pikas ang kuko niini, dili man kini muusap sa kinaon busa, hugaw kini alang kaninyo. Ayaw kamo pagkaon sa karni niining mga mananapa, umuhikap sa patayng lawas niini, kay hugaw man kini alang kaninyo. Ug atong hunahunaon mga igsuon nga ang kini nga sulat gi-address man para sa mga Israelita. Para kanila espesyal nga giingnan si Moises nga ipasabot kini ngadto sa mga Israelita. Sa ato pa gidili nga mga mananap nga ilang kanon. Versikulo 9. Sa mga mananap nga nagpuyo sa tubig, makahimo kamo pagkaon niining musunod. Ang tanan nga anaa magpuyo sa kadagatan ug sa mga suba nga may mga kapay ug mga himbis, mahimo ninyo nga kanon. Sa ato pa nasabot nato ang mga isda nga adunay mga kapay, di ba? Nang naa sa ilang taas o sa ilang mga kilid nga mo'y hihimo nila o paglangoy na mao kana ang mga kapay. O ang gitugot sa Dios kanila nga ilang makaon kining mga isda nga adunay mga himbis. Ang kasili dili mahimo, budlisan dili mahimo, kay naa sila'y mga kapay apan wala sila'y mga himbis. Apan bisan unsa nga anaa sa kadagatan o sa mga suba o sa katubigan nga walay mga kapay ug mga himbis, dili angay kanon. Kanang mga mananapa kinahanglang isipon nga hugaw alang kaninyo. Ayaw kamo pagkaon kanila ug likay ang ilang patayng lawas. Kato pa giingnan sila sa Dios nga
likayan nila bisan ang patayng lawas ni ini nga mga mananapa. Bisan unsa nga walay mga kapay ug walay mga himbis nga naa sa katubigan, dulumtanan alang kaninyo. Sa mga langgam, ini ang mga dulumtanan alang kaninyo. Dili kamo magkaon niini kay kini dulumtanan ang agila, ang gripon, ang agila sa dagat, ang banog, ang tanang matang sa mga manaol, ang tanang matang sa uwak, ang abistros, ang pungaw, ang laro, ang tanang matang sa mga ananangkil, ang ngiw-ngiw, ang gamaw, ang lapay, ang itik, ang pelikano, ang langgam nga mangaon ug patay, ang herodion, ang tanang matang sa tabon, ang kukok ug ang kabog. Ang tanan nga gagmayng mananap nga nagkamang sa yuta, pak-an ug maglakaw sa upat ka tiil, dulumtanan alang kaninyo. Apan sa tanan nga mananap nga nagkamang sa yuta, pak-an ug naglakaw sa upat ka tiil, mahimong kauno ninyo ang adunay mga paa gawas sa ilang mga tiil aron sa paglukso sa ibabaw sa yuta. Mahimo ninyong kaunon ang dulon sumala sa ilang matang, ang alasiw-siw sumala sa ilang matang, ang timus sumala sa ilang matang, ug ang apan-apan sumala sa ilang matang. Apan ang tanan nga mananap nga nagkamang sa yuta nga pak-an ug adunay upat ka tiil, dulumtanan alang kaninyo. Pinaagi ni ining mga butanga, ikaw mahimong hugaw ang makahikap sa mga patayng lawas ni ini, hugaw hangtod sa pagkakilong-kilong. Maoy giingon sa Ginoo ngadto sa mga Israelita. Ug klaro, mabasa nato nga kini nga mga gidili para gid sa mga Israelita. Ug bisan gani ang paghikap sa patayng lawas ni ini, dili nila buhaton kay mahimo silang hugaw hangtod sa pagkakilom-kilom. Sa ato pa, kini nga gidili nga mga kalanunon tinuod gayud. Dili man bakat. Mabasa nato, di ba? Tinuod gayud nga gidili alang sa mga Hudiyo. Busa walay problema kung dili sila mukaon ni ini, kay sila mo giingnan ni ini. Apan ang mga hintil hinuon mga igsuon sama kanako, sama kanimo, gawas sa mga Hudiyo, mga hintil, wala badlunga sa pagkaon sa bisan unsa nga mga kalanunon nga sama sa atong gihisgutan nga gidili ngadto sa mga Hudiyo. Ug nagtuon kita ni ana may tungod sa mga gidili diya sa episode 22. Busa paminawan na usab kini nga episode kung naa kay nalimtan para nga makabalik maprisko sa imong hunahuna. Ug kining tanan nga mga gidili nga mga kalanunon gitangtang man ni Hesus kay kini nga gidili sakop sa balaod sa mga Israelita. Gitangtang ni Hesus ang balaod mahitungod sa gidili nga mga kalanunon busa makakauna ang mga Hudiyo sa bisan unsa karon. Mahimo man nila nga kanon. O kana sa unahan nga episode may baluan nato kay mas ipatin-aw nato ang mahitungod niini. Kung ganong gibuhat ni Hesus nga gitangtang niya ang balaod. Sabta og barugigayt kini nga mga kamatuoran, ayaw pagduha-duha. Dili makirelihiyon si Hesus sama sa mga Parisiyo. Wala may gitukod si Hesus nga relihiyon nga pwede nga ang mga tao dito sila mutindog ug makasulod ug kini nga relihiyon mao ang makaluwas. Si Hesus dili makirelihiyon. Si Hesus mo iyang gusto ang grasya, ang kaluoy, ang gugma ug ang kaluwasan para sa tanan. Giingnan gani kita ni Hesus nga pangayo kamo ug kamo pagahatagan, pangita ug kamo makakaplag, panuktok ug kamo pagaablihan. Sama sa mabasa nato sa Mateo Kapitulo 7, versikulo 7. Busa, mga igsuon, pangitaa ang kaluwasan ug imong makaplagan kung mo'y imong hunahuna o kasing-kasing ang pagpangita
sa insakto nga kaluwasan nga diha lamang kang Hesus. Ug abi nimo igsuon kung imong makita si Hesus, kung mutuo ka nga siya ang manluluwas nga nagpaaga sa iyang dugo aron bayad sa imong sala, magsugod dayon si Hesus sa pagbag-o sa imong kinabuhi. Magsugod si Hesus sa pagbalaan kanimo. Usabon ug bag-uhon hingpiton ka ni Hesus. Mga igsuon atong hinumduman, ang saging mamunga og saging ug dili abukado. Murag sukad-sukad wala tay nakita nga ang saging namunga og abukado. Ang iyang bunga saging. Ug ang tawo nga maluwas pinaagi sa iyang pagtuo kang Hesus, makapamunga usab ang iyang kinabuhi sa mga bunga sa naluwas. Makita diha kaniya ang gugma, ang kaluoy ug grasya diha kaniya ug mutubo siya diha sa espirituhanon niya kinabuhi. Kinahanglan gayud mga igsuon niya mamunga ang saging ug mga saging. Kay kung dili, nadili man kini saging. Sabta ug hunahunaa kini nga pananglitan. Kay masabot man, di ba? Kung naluwas ka, hinahanglan nga mubunga ka sa mga kinaiya sa naluwas. Tungod kay lahi kaayo ang gabarugan ug gatuuhan sa mga Parisiyo, sa mga Sadusiyo ug sa mga eskriba kay kang Hesus, kanunay sila makigbato, kanunay sila makigkontra kang Hesus, mo'y ilang gabuhataon. Gaipasigarbo pag-ayo sa mga Parisiyo nga mga kaliwat sila ni Abraham. Gaipasigarbo nila pag-ayo ang ilang kaugalingon kuno nga pagkabalaan. Kanunay sila magpataas ug dili sila magpaubos. Gasalig sila nga dawaton sila sa Ginoo tungod nga mga kaliwat sila ni Abraham. Apan lahi kaayo ang kang Hesus. Gapanudlo si Hesus nga kinahanglan magpaubos ang tao ug kinahanglan nga ilhon nila ang ilang kahimtang nga mga brukin ug makasasala. O gapanudlo si Hesus nga dili sila maluwas tungod nga mga apo sila ni Abraham o tungod kay gaampo sila, tungod kay gapuasa sila o gahalad og salapi. Ang gaitudlo ni Hesus, ayaw kamo pagsalig sa inyong kaugalingon, apan paubos ra kamo ug tuo kanako aron maluwas kamo, kay gapakamatay ko aron bayad sa inyong mga sala. Ug maluwas ra kamo pinaagi sa akong dugo nga moagas. Mo'y gibuhat ni Hesus. Apan kini nga mga Parisiyo, tungod kay layo kaayo ang ilang kasing-kasing gikan kang Hesus, nakig-away ra hinuon sila sa manluluwas nga maoy bugtong ra unta nga makaluwas kanila. Period. Di ba? Manluluwas ra unta mo'y ilang kadangpan, mauray ilang paagi, mo'y ilang dalan nga makabaton sila sa kaluwasan. Atong nahimbawan nga nagwali si Juan nga Bautista sa kamingawan. Di ba? Si Juan nga Bautista nga maoy gipauna kang Hesus, nagwali siya dito sa kamingawan dapit sa suba sa Jordan. Ug daghan ang nangadto kaniya nga mga Parisiyo ug mga Sadusiyo kay gusto usab sila magpabautismo kang Juan nga Bautista. Apan wala sila bautismuhin ni Juan, kay mauray iyang gibautismuhan ang nagpaabot sa manluluwas. Kung ato ganing mahuna-hunaan ug makita nato pagbalik to nga episode, gisudyaan gani ni Juan ang mga Parisiyo nga dili sila magsalig nga mga kaliwat sila ni Abraham, kay bisan ang mga bato mabuhat sa Dios nga mga kaliwat ni Abraham kung maoy iyang gusto. Mo'y giprangkan ni Juan ngadto sa mga nakapalibot nga mga Parisiyo nga gusto unta magpabautismo kang Juan, apan wala niya sila bautismuhi kay wala sila'y pagtuo sa manluluwas. Atong basahon ang may tungod ni ini nga pagkontra ni Juan ngadto sa mga Parisiyo ya sa Mateo kapitulo 3 bersikulo 7 hangtod sa 10. Apan sa pagtan-aw niya nga daghan sa mga Parisiyo o sa mga Sadusiyo
ang miadto aron sa pagpabautismo. Siya miingon kanila, kamong kaliwat sa mga bitin. Kinsabay nagpasidaan kaninyo sa pag-ikyas gikan sa kapungot nga umaabot. Pamunga kamo og mga bunga nga takos sa paghinulsol, ug ayaw kamo panghambog sa pag-ingon sa inyong kaugalingon. Si Abraham mao ang among amahan. Kay sultihan ko kamo nga ang Dios makahimo sa pagpabarog ug mga anak alang kang Abraham gikan niining mga bato. Dili man lisod para sa Dios mo'y gisulti ni Juan. Bisan gani karon ang wasay gitauna diha sa gamot sa mga kahoy. Busa ang matag kahoy nga wala mamunga ug maayong bunga, putlon ug itambog ngadto sa kalayo. Mo'y giprangka ni Juan ngadto sa mga Parisiyo. Sa ato pa, bisan sa wala pa magsugod si Jesus sa iyang mga trabaho, ug wala pa magpaila ngadto sa mga tao, daan niya pakigbatok ang mga Parisiyo sa mga gawali may tungod sa kaluwasan. Gusto nila nga ang ila mo himuon niya ilhon sa daghan nga mga salita nga mo'y insakto. Apan, ang may tungod sa manluluwas, wala lang. Sa ato pa atong sayron karon, kung unsa ang mabuhat ni Jesus sa mga tao nga adunay mga balatian. Ang atong pag-isgutan may tungod sa pag-ayo ni Jesus sa usa ka paralitiko. Basahon nato ang Marcos kapitulo 2, bersikulo 1 hangtod sa 12 para atong masayran kung unsa ang insakto nga nahitabo ani nga taknaa. Sa pagbalik niya sa Capernaum, human sa pipila ka adlaw, nabalita nga siya naa sa balay. Sa ato patong naibaluan nga si Jesus mao kini ang mga lugar o dapit nga diha siya magnudlo ug magwali may tungod sa kaluwasan. Ug atong nasayran nga niadto nga panahon nga aduna siya giabog nga gipuy-an sa dautan nga espiritu, ugang espiritu, giabog man siya adto ug karon nakabalik siya. Ug kini nilukop nga balita nga anaa siya ni ana nga balay. Bersikulo 2. Daghan ang nanugok didto nga tungod ni ana wala nay dapit alang kanila. Bisan pa diha duol sa pultahan o giwali niya ang pulong ngadto kanila. Makita nato ang kasing-kasing ni Jesus, di ba? Bisan asa nga dapit, bisan unsang orasa, bisan unsang lugara, iwali niya ang may tungod sa pulong sa Dios. Unya didto'y nangabot nga nagdala ngadto kaniya ug usa ka paralitiko. Na kung atong isgutan ang paralitiko, walay kusog ang iyang kamot, iyang tiil, dili siya makalakaw, mo'y kahimtang niya. Ug kini nga paralitiko giyayungan sa upat kalalaki. Ug kay dili man sila makaduol kang Hesus tungod sa panon sa katawhan, ilang gitangtang ang atop sa ibabaw niya. Kung asa dapit nagtindog si Jesus, gitangtang niini nga mga lalaki nga nagdala niadto nga paralitiko ang atop para nga mahimo nga didto nila iagi. Pasaw nato pagbalik, ug kay dili man sila makaduol kang Jesus tungod sa panon sa katawhan, ilang gitangtang ang atop sa ibabaw niya, ug sa nakahimo na sila og lungag, ilang gitunton ang higdaanan, diin diha ang paralitiko. Sa pagkakita ni Jesus sa ilang pagsalig, siya miingon sa paralitiko, anak, ang imong mga sala ipasaylo na. Ang imong mga sala ipasaylo na, miingon si Jesus. Ug dihay pipila sa mga eskriba nga naglingkod didto ug nangutana, sulod sa ilang mga kasing-kasing, nganong nagsulti man kining tawhana sa ingon? Usa kini kapag pasipala. Kinsa ba'y makapasaylo og mga sala kundili ang Dios lamang? Mao lugar ang naa sa ilang hunahuna sa pag-question mahitungod sa giingon ni Jesus nga napasaylo na ang sala ni ini nga paralitiko. Mingon sila, walay makapasaylo sa sala kundili ang Dios lamang.
Wala nila hunahunaan nga si Jesus mao ang gisulgo sa Dios sa pag-ani sa kalibutan para sa pagpasaylo sa tanang mga sala. Ug wala nila dawata. Padayon kita sa pagbasa. Diha si Jesus nga nakasabot diha sa iyang espiritu nga nangutana sila sa ingon diha sa ilang kaugalingon. Siya miingon kanila, nganong nangutana man kamo sa ingon sulod sa inyong mga kasing-kasing? Bisan wala sila musulti apan naklaro ug nakita ni Jesus ang sulod sa kasing-kasing niini nga mga Parisiyo nga nangita lang kung asa nila dapit nga bahin si Jesus mabitik. Miingon si Jesus, nganong nangutana man kamo sa ingon sulod sa inyong mga kasing-kasing. Kay hain may sayon, miingon si Jesus, ang pag-ingon ba ngadto sa paralitiko, ang imong mga sala gipasaylo na? O ang pag-ingon ba, bangon, dad-a ang imong higdaanan ug lakaw. Apan aron mahibalo kamo nga ang anak sa tao may kagahom ibabaw sa yuta sa pagpasaylo og mga sala. Siya miingon sa paralitiko, ako mag-ingon kanimo, bangon, dad-a ang imong higdaanan ug pauli ngadto sa imong balay. Ug siya mibangon ug diha-diha gisakwat niya ang iyang higdaanan ug mipahawa siya sa atubangan nilang tanan paingon sa gawas. Nya tungod niini silang tanan nahibulong ug nagdaig sa Dios ug nag-ingon, wala pa kitay nakita nga sama niini. Si Jesus lang ang nakabuhat niining tanan kay siya Dios man. Sa ato pa nakauli si Jesus sa Capernaum nga diha nanudlo sa sinaguga. Nga atong nabasa diha sa Marcos Kapitulo 1 sa miaging episodyo. Ug dili ba ato nga pagpanudlo ni Jesus natingalahan sa mga tao ang iyang pagpunudlo? Nahingangha sila kay gamhanan ug makatungdanan ug dili sama sa mga eskriba. Gikumpara gani nila ang pagpanudlo ni Jesus ug ang panudlo sa mga pangulo sa mga Hudyo. Ug samtang diha sa sinaguga si Jesus, giabog niya ang yawa gikan sa tawo nga iyang gipuy-an. Ug dinhi sa atong gibasa karon, nakauli na usab si Jesus sa Capernaum. Ug nabalitaan sa mga tawo busa daghan kaayo ang nangadto kang Jesus hangtod nga naghuot ang balay nga diha si Jesus ni anang taknaa. Ug naay nangadto usab nga mga eskriba aron ilang makita kung unsay buhaton ni Jesus. Ug naay nakaabot didto nga paralitiko nga tawo nga nanginahanglan kaayo og tabang ug wala gayud siya'y mabuhat ug bisan ang iyang mga kauban wala usab sila'y mabuhat para maulian kini nga paralitiko. Apan napamatud-an sila nga kung madala nila ang ilang kauban kini nga masakiton ngadto kang Hesus, maayo gid makalakaw nga walay duha-duha. Dako kaayo ang pagtuo ug pagsalig ni ining mga tawhana kang Hesus. Dawbi, wala sila makasulod sa balay kung diin si Hesus kay puno man ang balay sa mga tao. Busa misaka sila sa ato ug ilang gibangagan o gitunto nila ang paralitiko sa atubangan ni Hesus kung diin siya nagtindog. Nakita ni Hesus ang pagtuo adto nga paralitiko. Nakita man niya ang sulod sa kasing-kasing, di ba? Kung iyang ginganlan nga anak, nga espesyal kaayo nga gaitawag ug giingnan pagayud niya nga napasaylo na ang iyang mga sala. Apan ang mga eskriba nga nakapalibot didto, wala sila og ila mutuo kang Hesus. Busaalang kanila, gapasipala kini nga tawhana sa Dios. Gapasipala si Hesus. Apan nakabalo si Hesus kung unsa ang anaa sa ilang kasing-kasing ug iya silang gipangutan-an kung unsay sayon ang pagpasaylo ba adto nga na paralitiko o ang pagpalakaw kaniya. Mga igsoon alang kang Hesus kining duha, sama ra kasayon. Busa iyang gipasaylo ang sala sa paralitiko ug giayo pagayud niya ug natingala pag-ayo ang tanang mga tao.
Giayo ni Jesus ang kalag adto nga paralitiko. Giayo ang iyang espiritu ug ang iyang lawas pagay kahibulungan ug dili kaduha-duhaan. Si Jesus ra ang makabuhat niini. Ug ang sunod dayon nga nahitabo dinhi sa Marcos kapitulo 2 nga atong naimbaw-an sa miaging episode 28, mao ang pagtawag ni Jesus kang Mateo sa pagsunod kaniya. Ug atong mainumduman nga si Mateo usa man sa maniningil ug buhis. Ug gani si Mateo sa pag-agdan ni Jesus kaniya misunod man siya dayon ug gibiyaan niya kini nga trabaho nga bisan pa kung dako ang iyang sweldo apan wala niya baliha kay ang importante para kaniya si Jesus. Ug gani atong nahibaluan nga nagpakumbira si Mateo uban sa daghan nga mga maniningil ug buhis ug uban sa mga daghan pagayud nga gaingnon sa mga Parisiyo nga mga makasasala. Ug sa didto na si Jesus sa balayan ni Mateo, misukol na usab ang mga Parisiyo kaniya. Basta alang sa mga Parisiyo, wala sila'y kabalaka sa kalisod sa mga tao. Wala sila'y kabalaka sa kaluwasan sa mga tao. Kay mauray importante kanila ang ilang garbo. Ang ilang garbo. Mga igsuon, kung atong mahuna-huna, kabalaka kini nga mga Parisiyo kumawad-an sila og tao. Kay ang tanan nga nasayod mahitungod kang Hesus, ubiya kanila ug musunod kang Hesus. O mubasa kita sa Marcos kapitulo 2, versikulo 13 hangtod sa 17. Si Jesus miadto na usab sa baybayon ug ang tibuok panon sa katawhan. Miduol kaniya ug gitudloan niya sila. Samtang naglakaw siya, iyang nakita si Levi nga anak ni Alpeo. Naglingkod sa buhisanan ug siya miingon kaniya, "Sunod ka nako." Ug siya mitindog ug misunod kaniya. Samtang nagtambong ni Jesus sa kananan, sa balay ni Levi, dihay daghang mga tigpaningil ug buhis ug mga makasasala nga naglingkod usab uban kaniya ug sa iyang mga tinun-an, kay diha may daghang misunod kaniya. Ug ang mga eskriba nga mga Parisiyo, sa pagkakita nila nga siya nagkaon kauban sa mga makasasala ug sa mga tigpaningil ug buhis, miingon sa iyang mga tinun-an, nganong nakigpangaon man siya uban sa mga tigpaningil ug buhis ug sa mga makasasala? Murag perminti na ay dako nga problema kung ilang makita si Jesus. Sa pagkadungog ni Jesus niini, siya miingon kanila, ang mga maayo ug lawas wala magkinahanglan og mananambal, kundili ang mga masakiton. Ako mianhi dili sa pagtawag sa mga matarong, kundili sa mga makasasala. Ang mga magtutudlo sa balaod nga mao ang mga eskriba ug mga Parisiyo, bisan kun ang tinuod masakiton sila kaayo, panmatod pa nila nga kumpleto sila, matod pa nila nga matarong sila, balaan ug wala sila'y mga kulang, mo'y ilang gahuna-hunaon sa ilang kaugalingon. Busa giingnan sila ni Jesus nga ang iyang gianhi maura ang naay mga sakit. Usa ato pa ang mga makasasala. Buot ipasabot ni Jesus nga wala mo anhi alang kanila nga mga magtutudlo sa balaod. Kay naghuna-huna sila nga dili sila masakiton, wala sila'y kulang ug ipasabot ni Jesus nga ang iyang gianhi katong nagkinahanglan kaniya. Igsuon, kung makaila ka nga broken ka, kung nakaila ka nga makasasala ka, gakinahanglan ka, sama ka sa paralitiko, buta ka ug makaluluoy ka, ikaw man ang gianhian ni Jesus sa kalibutan. Ikaw ang tumong ni Jesus sa kalibutan. Busa, dawata siya sa walay duha-duha, kay dako ang iyang gugma alang kanimo. Isuon kung wala pa ka mutuo, tuo na gid karon ug maluwas ka ug mahimo ka usab nga anak sa Dios nga sama adtong paralitiko nga tawo nga gitawag gani ni Jesus sa espesyal nga pagtawag, anak, napasaylo na ang imong mga sala.
Mao gihapon ang mahitabo kanimo kung tuuhan ug dawaton nimo si Hesus nga siya ang manluluwas ug siya ang mubayad sa imong mga sala, mahimo ka nga tawgon niya nga anak ug ang imong mga sala mapasaylo usab. Agi sa pagsira ni ini nga episode, atong basahon ang Lucas Kapitulo 4, versikulo 14 hangtod sa 19, nga diha mabasa ang propesiya ni Propeta Isayas nga mga 700 pa katuig nga wala pa magpakatao si Hesus. Ug dinhi nga mga bersikulo, gipahayag kung unsay tuyo ni Hesus sa iyang pag-anhi sa kalibutan, unsay iyang tumong. Busa ato kining basahon, Lucas Kapitulo 4, versikulo 14 hangtod sa 19. Unya diha sa gahom sa Espiritu, si Jesus mibalik sa Galilea. Ug ang balita mahitungod kaniya, miabot sa tanang kasikbit nga kayutaan, dili malilong ang gapangbuhaton ni Jesus. Ang pagpanudlo niya, mikaylap sa tibuok nga mga kasikbit nga mga dapit, ug ang pagpauli niya sa masakiton, ang pagbuhat niya mga milagro, tanan nakalukop kini nga balita sa kasikbit nga mga kayutaan. Ug siya nagtudlo diya sa ilang mga sinaguga, dinahig sa tanan, lahigid ang iyang pagpanudlo, puno sa gahom ug makatungdanon. Versikulo 16, unya siya miadto sa Nazaret, din didto siya magtubo, ug sumala sa iyang nabatasan, misulod siya sa sinaguga sa adlaw nga igpapahulay. Ug mitindog siya aron pagbasa, ug giatagan siya og basahon nga iya sa propeta nga si Isayas. Iyang giablihan ang basahon ug nakita niya ang dapit diin didto nasulat, ang Espiritu sa Ginoo ania kanako. Iya akong gidihugan aron sa pagwali sa maayong balita ngadto sa mga kabus. Gipadala niya ako aron sa pagpahibalo sa kagawasan alang sa mga binilanggo ug sa pagpahiuli sa pananaw sa mga buta, sa paghatag og kagawasan ngadto sa mga dinaugdaog, sa pagpahibalo sa tuig nga gikahimutan sa Ginoo. Mga igsuon, kung nailhan nimo ang imong kaugalingon nga kabuska sa espirituhanon niya bahin, kung nailhan nimo ang imong kaugalingon nga binilanggo ka o dinaugdaog ka, buta ka, inumdumi nga ang pabor, anaaman kanimo. Anaa kanimo kay ikaw ang gianhian ni Hesus dinhi sa kalibutan. Busa dawata sa walay pagduha-duha. Usa mga igsuon, una-unaa sa makadaghan, kita, ikaw, ang tuyo ni Hesus dinhi sa kalibutan. Sa iyang pag-anhi, gusto niya kita nga luwason ug himuon kita niya nga anak ug makasulod kita sa hayahay nga dapit nga maoy iyang giandam sa tanan nga nagdawat ug nangita kaniya.